Lalaki din! Makasugat ti panagkita ni tatang mo kanya, Rosa. Baybay amlatan ni tatang ko. Di mon ikaskaso, Puldo. Lalaki ti ni tatang mo. Agura na ngawan mo madingar aramidat ng kuwana. Masikuran ka nung arod kan agtugtugawlatan iti sangwanan ti laptop mo. Anya? Inlawlawag kumaten kan kuwana. Asaan ka nga agay ayam laeng iti sangwanan ti laptop. Imbagak ngagtrabaho ka. Di mo kumaratan yung bagbaga, tadi na mo lamaawatan mo ang natitrabaho. Jakman amo kini tatang. Uray ka sa ti panangipalawag ko. Pulos adi na lang maawatan. Di mo ibagbaga may isa ka mandura. Di na mo lamaawatan dahi tabakay. Ay, kaya't ko apalsiitan dahi apul daw. Tunggal lumabasak, nakasagaw iti laptop. Aday ta ka man ako nakaw. Day talag dildilaw tar aramidom. Kasano ajak dilawan dahi amanugang maaw. Agmalmalam anak kasango iti laptop. Ha, agmauyong ang jawanan bain. Apay anay bagam nga agmauyaw ni Puldaw. Kasana, pasaray umisam. Kanagtantanamitim iti sangwanan ti laptop. Anya? Jak maawatan dahi ataaw. Umisam kanagmisaot iti sangwanan ti laptop na. Ay, agmauyong dahi nga asawa ti anak ta. Ay na, di mo kumasawan ti kasta, Mariaw. Ang mga nuad dala pampanunutan na. Iso anak ko lang mauisam kan agisotong. Manipod na ikamang dahi ataaw. Santa pa'y ambaw no anya talaga ti panggadan na. Nabiit pa'y laeng anay kamang di Puldaw. Iso asaan tapay nga amaw no anya dagiti aramidan na. Ay, kaasila ang ni Rosa nga anak ta. Nakiasawa iti pagtay. Kumusta ni Bayaw Puldaw kasin si Rosa? Aday di balay kasinsin-alan. Apay aya akom kumusta am? Ay, kumusta ka? Tamangan magsakay. Apay anak ko nang magsakay. Saan nga ta masikuran nga dalatan ni Balayaw? Yak pa'y makita nga umarubayan. Makumikom lang ni Puldo kasinsin-alan. Di yulatan ikaskaso no anyaman dagiti makikita yun. Pasensya ka na. Ang masiguraan na ka mangkikita kun ni Bayaw Puldaw. Kadalatan ni Balayaw. Agpada kayo kinitatang amasiksikuran kini Puldo. Uray ilawlawag ko kada kayo no anya ter aramiden ti asawa. Saan nyo matla maawatan? Ha? Uray adda iti unag ti balay mi ni Puldo. Agsapsapul latta. Anya? Saan akaskin ka nga istambay kasinsin-alan? Naglaing kang agdilaw. Ngumawan mo't tinatalgad apang gadam. Kasinsay? Saan akaskin ni Puldo? Nga uray at dalaang iti unag ti balay mi. Agsusweldo. Nay, si kamot gaya ang Puldaw. Una nang, kumay ko idagas na iti karne ti baboy aginatang ka. Imbagla si daan nyo ka ni tatang. Ay, agyaman ak Puldaw. Sigurado ang maragsakan di tatang nyo ang makasida iti karne ti babaw. Awan anyaman na nanang. Nay, sana ko nagbayag, agawid akaw. Wan baraw, ulitag man ang agyaman. Nabsogak abakad. Nasaya at nirugno kasta, Maria. Ay, gayam. Adabit pa panaka. Si kapay lati makam mo dito'y balay. Ay asino nga itaaginaw kadagiti pinggan anangananta. Ay, katsikan ati aginaw. Naglakatrabaho na ita. Masadutak nga aginaw. Inawam tulaan nga no sumangpad ka. Anya? Wen, kaya't ko ti maturog tanapsugak. Karne ti baboy ko naman. Nagganas. Agmerienda ka pa Amok amabisin kan lakay. Nagyamanak ba kahit? Ay na, mabisi na ka talagan. Makabanog magkagsurat iti script. Isungarod ang nagaramid akon iti merienda. Tamok amabisin kan. Ay. Naglaing kan, Senyor Puldaw. Ti anak ko pa yan, ti maghiyawat iti merienda, masalbag ka? Tatang. Si kamot gayam tatang. Anya ti kaya tasawan daytoy alalakay. Iyawat mo abed, akasapulan na, anak ka. Ay, saan tatang? Ang trab-trab. Ay, awanan ti ado pa ya sa Orosa. Awan serbi daytoy alalaki, tapapakpakan lang. Hoy, Senyor Puldaw.
danugag na itasumsum mo. No di ka pa'y tumakder di tasangwanan ti laptop. Tatang. Nakakaasin ti anak ko ngagtrabahaw di ti unag ti balayaw. Idinto ta sika. Agtugtugaw ka ngagmalmalam iti sangwanan ti laptop mo. Gustong tatang. Ay awan papain mo anay kamkamang. Ah. Taday talatan agtugtugaw ti aramidam. Nya? Sinalbag na jaya puldo. Parigatan na launa yan ti anak ta nga agtrabaho iti unag ti balayda. Manyalakit din ni Maria. Agpungpungtot ka man na simang po dito'y balay. Kasanumat nga bay. Masya nakiti anak ta. Iyawat na amin nakasapulan ti asawa na. Ay nagbain ka kumamot kin ni Puldo amanugang ta. Awan madengar aramidem na. Nagsimpag kan saan anaibaw. Anya? Katno ni Puldaw tinangtad iti karni ti baboy asindata. Anya? Kabos-bosor mo ni Puldaw. Ngam isumot ti makatultulong ka na ta. Uray mula impugi tinagsida iti karni ti baboy nga interna. Sigurado ka? Nga isutin ang tad iti karni ti baboy asindata? Wan ko naklangarudaw. Aya? Sumanao ka. Ngam di mo pa'y amuan ni Puldaw ti mangmangtad iti sidata. Di mulatan ni kaskaso dagiti ka aruba bakit? Di damat amo aman nurat hap. Manangum sing amin dagiti karuba. Pakibiyangan da amin agaraw ta. Saan tamat abibiyangan ida lakay? Ay na, agsakit latirik na, natutupam ida. Di kalatan nagsasaw. Tinapatag, agbiag ta na saya. Lakay. Ala, baybayam lataidan bakit? Sawon dati kaya't dasawan. Day, madamagayam ti siya tiyo. Way Uncle Mariam. Agtugaw ka ata ginom tayo kiday. Ay, una ka. Arak ko naman. Kakat ba? Ikanyo iti arak na Uncle Kaw. Iya si Degyo na itapulutan tayaw. Agiyaman nagbabaraw. Naimas ti pulutan yu Pasiga karne ti babaw. Way Uncle. Agpulutan kay ti karni ti babaw. Kakaisuna na ka daw. Ay, una baraw. Sapay paborito ka pulutanan ti taba ti babaw. Senyor Puldaw. Kanya laki din ni tatang. Inawagan nakmanan iti Senyor Puldaw. Day tamad ang laptop mo ti sang-sangwam, senyor. Napatpatag ka din day ta laptop mo. Ngam ni asawa mo. Ha? Abagano kakaitaang pa yan day ta laptop mo. Tunggal lumabasak dito'y balayaw. Nakasango ka iti laptop. Apay nga gisam ka. Makapaisam ay ate bagbagakan ka, Senyor Puldaw. Imbes kumaanapan ka nagsabol iti trabaho. Tapno at napang biyag mo iti anak ka. Ha? Pangalalami ti kwarta agas gastusan yo iti anak ka. Siguro, dragload ka niya. Anya? Ewan no. Huldaper ka. Iso nga talata kwarta. Kanya laki din ni tatang. Tatang, agawid kayo. Napartag kayo man. Sige, matrusa anak ka. Ito lang madahin anak itumak. Narigat no awan ti alkohol iti bagay ako nada. Tatang. Ay, dahil tao yasawam ti bagbagaam. Tadadailan ti ulo na anak kao. Nakatugaw nga malmalam anak kasago iti laptop na. Pasaray umisam kanag miso. Ang sasaw nga agmaymay siya. Kasarsarita na ti laptop na. Ay natatang agawid kayo kiting. Saan abagtit ti asawa? Ay, no saan na bagdahit? Apay nga raw na kasarsarita na ti laptop na. Pasarayag ka tawa. Huston tatang. Engkay kid di maturugan. Hoy!
di mo man kanunungan daytoy a jobless nga asawa, Rosa. Abay, di ka masikuran ang magakit-kita kadkuana ang nakasangulatan iti laptop na. Ha? Isno kaktupay. Apay, di ka matan bumangaw, Mariaw. Maditirik na baka. Anyat marikrik na, Maya. Nasakit, entero abali. Ay, sus, nakuhikur kan siya matan lakay. Iwan bakit? Nabara? Maulawak pa ikitin. Anya? Ni maton sa bayan ti presyon ti dara. Ay, kasanong arudaitan, Mariaw. Itaray na kumahay kayo ospital. Ay, daitan di parikaw lakay. Awan na ramadan. Anyang nga awan. Adamot ni Pilar at tumboy nga anak ta. Ingka dumawat iti kwarta kenkwana. Ay, sabagay. Baknang dayay nga anak ta. Tada negosyo na. Nagpintas ka nagdakkel ti balay na. Nagagatumat nga main. Sana kaskit ni Mundo. Aday talalaptap na ti sang-sangun na. Bala, mabit lang araw tayo nakdumawat iti kwarta, iti anak ka. Malakar ti nga tapno may taray na kao ni kay ospital. Tanay, dandanin nag-upsat ti angas ko baka. Ay, nananang, awan maitid ko ang kwarta. Salamat lang ni tatang. Apa yan nagsakit? Nagbarbartik na kami, hindi ka naman. Ito, ang sakitan. Ang mga pampambar lang ang masakit. Tapno makadawat kayo iti kwarta kanya. Agawid kayo kitin. Nas ka na ba itaray iti ospital ni tatang mo, anak ka. Nangataw, tigurigor na. Diyak kayo timangtid iti kwarta nanang. Ang mga nigatang lang ni tatang iti amat iti kwarta daw, tawatin yun. Anya, kay dumawat na iti kwarta king ni Manang Rosa. Marang ikan na kayo. Ay, anya kumagay ti kwarta da anak ka. Si kang aruti na sitgak ta ado ti kwarta. Muray ado ti kwarta. Diyak kaya timangtid. Diyak mamating agsakit ni tatang nanang. Anya, nagsakit man binang. Kung guna na, pingamin nagbartag. Ay, maulaw akong bakit. Dandanin mapugsat ti angis ko. Nas ka na may taray ako ni jay ospital. Awan mat nga rin pagbayat ti iti ospital lakay. Unak man nunapan kay jay balay da Pilaratong ko'y nga anak ta. Baknang dayay nga anak ta bakay. Nagkapuwa ko ni jay balay ta. Ngumawanintan na kwarta apag pa-ospital mo. Aniya? Diyak pa'y nagustuhan timbaga na. Gunggunam ka na uta nagbarbartag ka. Imbaga ni Pilar dahi ta. Wan, binanawak adagos iti balay ta. Naimong dayeng anak mo nga uray baknang. Kumpet ka na imbag kanyak tatang. Siya kung timangipan kan ka iti ospital. Aniya? Wen, namuak ang masakit kayo. Iso siya kung timangitaray kada kayo. Awan ko tami apagbayad ikay ospital. Ala, di yun pagparikutan day tatatang. Siyak ti agbayad iti magastos yu iti ospital. Wen, iso nga awanan ti rumbang apagdanagan nyo. Ay, agiyaman na. Tatanda ni ako naging bagbagay. Kunak namatay ako. Nagyaman takin ni Puldaw. Ta iso amin tinaggastos dito ospital. Ay, nangalaan na nga iti pagbayad na dito ospital. Kaya diya'y malalaptap lang. Isang buwan na. Manurat iti radyo kan drama iti YouTube ni Puldo, tatang. Iso akanayon nyo ang makita na kasango iti laptop na. Aniya?
manurat iti rayaw ni Puldaw. Wan, tatang. Uray no adalaang iti unag ti balay mi ni Puldaw. Agsusweldo lang ta. Ay, sasapa. Kababae, nagiti ipagbagat kontrakan ko, ana. Nasingpet kan man nakaawat ni Puldo, tatang. Ay, na. Mababae na ka, na. Iso asa na rumbeng akad ngam jay tao lakay. Sado, makapabwisit kung kunam. Ngam iso mo tinangitaray kan ka dito ospital. Iso pa'y tinagbayad ka dagiti agas ma. Impagpay ni Puldo ana ikamkamang laag ta nakatulang. Saan akas kin ni Pilar atumbol nga anak ta. Ay, ada kwarta nang agpayso. Ngam di namot amaw titumulaw. Ayan ni Puldaw. Ay, kitawak iti pamakawan ken ko, ana. Ay, kababaen da ito, ingay naramit ko. Bueno, papagayam, ditan tinagkipusan ti may sapay ang pakasalitan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Nalpas tayo na nangal daw. Si kanti makaamu nga aginaw kadagiti nanganan tayo, Leia. Wala nang. Agdigo saktad da papanak. Sa di naman ang tipapanamon, mapan ka man nga ta makibinggon. Dinak man pakibibiyangan si Kahulyo. Dinak paritan amapan makibinggo. Gaputa mairan ranod kamat iti pangabak ko. Di mo amaw, ajay inggatang mo itay iti sigarilyo. Kat nangabakak dayjay di kalman. Anya? Iso adikan sumanao kunakmag. Amangan nuday ta pa nagsasaom no kastoy nga grubrubwata. Kat isupay timangtad iti malas kanya. Anya? Ay nananang, dinggan nyo kuman itata. Sartingan nyo kuman da ito pa nagpingbingguyo. Agpada kayo la iti amam asao-asao. Ngam nanang, amangan mo dagi pulong kadagiti pulays. Magsugsugal kayo di balay taan ti Luisa. Narigat ay. Ha? Tila sasawom si Kaleo. Ala, aglisi kay tidalan ko. Amangan no imun unan dagiti kakadwak. Saan amabalin amaladawak? Sa litra nga ba? Ada kurkuran na. Numero 13. Yaw, kanya. Awan ka di pa'y tinagbinggan. Ay, nakarugi kayo gaya man. Nay, imbag man ta nakaumay ka, kura. Kunaklakit din, no saan ka makaumay ita. Namain, itay kami pa yan ang rugay. Ay, umayak at talaga, anana. Saan amabalin sa anak mo may? Naladawak laang, kaputa sao dagijay agama itay agrubrubwata. Ay, kasta ka day. Malangarudan, agyaplag kamutan iti cards mo. Tapno ado tayaw. Aguray kamut anana, pag ginanaundak pa'y mut Ay, saanun? Ina na nga, agyaplag kakitdayin. Nagbayag kan. Okay. Sakman mat nga rod ti agpula. Oh, sigay. Rugyam nga rodan. Umuna abula. Sa letra ng O, kalbo, 70. Anya, matanday ta pa nagbulam si Kakura. Kita manday ka ba'y sa dusinakad ka? Ultimo ba'y sa awan pa'y kalbuna? Relax ka kanina na. Dayto'y may kadwa bola. Sigurado nga addan kita karno. Dayto'y second ball. Sa letra ng I, sayot, 16. Ay, ang yabutan. Kita manday ka cards ka. Awan 16 na. Nagalas di pa nagbulam. Ay, nanana, relax ka kami. Ay, relax nga ibagbag ang magkura. Mala, yung mo manday ta pagbulaan. Tasyak man laangan ti agbula. Nagalas matan, dagiti numero nga iruruar mau. Day, si kamot kayam ti masabat ko, kura. Wan, tata. Narabian ka. Kahit awan pa'y silaw mo.
Sa dino ay tinagkapwa. May dugmam kantulaki day. Sa dino kumapay ngay tata, no saan nga ijay balay da kumarik Alwisa. Kun nairwama kon amarabyan dito kalsada. Iso asanak ang maidugmam, tata. Nagbibinggo kaya. Ay na, impagpay kada kayaw, marabyan kayo ijay sugalan. Gamsya, kadayo nakmat amarabyan ijay bangkag. Kasta talaga, tata. Mala, inakon tata, tanay. Awan silaw ko, kat nasip ngutan. Ne, di manong di talapayag mo tiis mo asimungad ako ra. Alangan mo. Siguro nangabak ka niya. Siyempre nalaing da ito asawam. Nalaing asasawa. Saan amala itilinay nga tisugal? Ay, sunana. Nung mabalin, sardangan nyo kumanday ta pa nagbingbingguyo. Ngamin, uray kayo lamarabrab yan, kapoy tiday ta. Uwin nga rod nanang. Di kay ka di mabaing. No na ipadugmam kayo iti kalsada. Kapo iti dayta pa nagsugsugal yaw. At dayta, sagiti anak mo, ti magbagakan ka nga inadak. Anya, kasangsangpot ko pa'y laang. Ngam sao kayo manin asao. Makauma kayo. Ay na bakit? Palagi panda ka lang. Kaputan di mi kaya't amay sagmak ka. Ngam no di mo kaya't adenggan. Ay kat adakan ka daytan Yaw, sinay. Isimpayom dagiti kalsiyom. Tapno agrugi kayaon. Na kayo kay sa litra ng posisyon ni kumaray. Kini kumparay na maturog na. 69. Ay nasi ka na Maria. Simpaam manday ta pa nagbulpulam. Numaaba ka klayta ang pasol mo. Anya? Tilan tumot ngamin ingkay bagbaga. Kitaam, oray may sala kuma 69. Awan pa'y mat. Anya kalakit din ay akura. Nangaw ko lang dayjay si kamata. Ay nano siyak tibad mon. Dinak marabak-rabak akasta. Ang mga no amin kayo dito. Nagpagpapasak ituungot ko. Anya? Nay, si kabanan ti masabat ka. Ura, narabyan ka manan. Apay ngaya di kabatan matagtagaray. Mabalin mo't asabaten naklatan nga uray saan da ko nakasarita. Apay ngamin ay ano marabyanak. Anya ay ti bibiyang yo, tata. Anya, kaano lang itinasabat ka anak mayat ti panagdaydayan mo amagmag na. Ay ngamita, kas kalatigrian na sabat ko dito'y kalsada. Anya? Ay siguro. Naabak ka itibingguan niya. Laklakayan kala asao-asao. Magnakamanlatan, sumanao. Itaman pa'y akas na tilangayo ang nagawin na lang. Mas kayo nagigiray. Di nakasarsarita si Kalea. Diyak kaya't ngadda sumanaw. Noawan na saya at ngay baga. Pumanaw kan. Anya, siguro naabak kayo itibingguan niya. Di nakasarsarita kunakmat. Awan bibiyang yun no kastoy tilangak asim mangpat. Ay nananaw, no di kay kumangamin na panakisugal, di awan ko matiparikot yo ita. No ingatan nila kuman itinaimas na sida hindi kwartayo ngayon paabak yo. Di nasayaat ko ma. Bawiyak amin inton bigat tinaabak awan 5 ko. Sigurado nga ag-triple day jay. Anya? Anya, gaputan na abak ka ita, di ka mangrabiin. Nalpas kamin anangan, ngamsi ka. Adda ka kid din dito'y suli na kami suot. Di ka man sa uasa o si Kahulyo. Laklakayan ka mo't anaka. Iwan. Anya? Inak awis-awisin amangan. Gaputad da bukod ko a panunot. Mga naklatan o mabisinak. Anya? Sika lang harudan ti awisin amangan. Sika pala ti makapungtaw. Jak nga rod kaya't nga da sa uasa o no kastoy nga da pampanunutak. Nawatam! Nawatam! Anya? Ay makaamu ka man lang eh. Naabak kalay ti binggaw. Pagpapasam kit din da tao. Nay, nagsapa kayo mo tayo na nakarugwat nanang. Sa dino nga iti papanan niyaw. Awan bibiyang mo, Leo. Di mo dadaulan dal daw kita. Nanang? Jak kaya't ti sa uasao. Nanang, diyo ko na mapan kayo man na nagbinggaw. Nagsapaan pa lang. Ay, no adda award ti jay sugalan.
Da kayo, timus punctual, nanang. Sardangan nak ko na nay. Masapa ak ama panagbinggo. Gaputa kayat ko abaw yan kay 1-5 na naabak ni Kalman. Anya? Ay, talaga gaya manamnamaan nyo ti makabaway. Ay nananang, ang mga nuday ta pa nagsubliyo ita. Kit manayunan pa iti maabak kada kayaw. Kasano nga men ajak mabak? Kat pasigmet ang makamalas amin nga ibagbagayo. Anya? Iso apang nga asiyungan. No kastoy nga grup-grup watak. Didak ko mabisitan. Nay, si kamot gayam na ita. Kura, sa dinong nga iti papanan. Kat sa dino pa ingay, no saan nga ijay balay da kumari Luisa. Anya, kaya't mo asawan. Mapankan agbinggaw. Anya pa ingay, katwan anana. Anya, nagsapa ka magtaan. Awan tinasapa, awan naladaw. Di kakatsaw-asaw na. O may kakit din. Anya, kaya't ko abaw yun di 1-5 anabak di Kalman. Sigurado nga ag-triple ti pangabak ko ita. Masigurado nga raon. Wala na. Iso tinaitagtagainop ko di rabi. Iso ang masigurado. Anya. Ne, apay nga jakmet lang mga bakan. Maikamanon around stay. Pero, anya nga ikura. Di kamat lang mga bakan. Iso asaya ating mantagibola nana. Ang mga nuday tapanagbulam ti makamalas. Anya. Di ka sumanaon o agibulbola ka. Agtal na kalaeng. Iso day tatimalas. Anya. Malangarang. Yag mo unti tayang tanay. Si kalaengan yawan tayo na ilintunga. Anya. Awan siya matkwarta maun. Kura. Apay ngamin adiskumpyado kaayana na Maria. Adda kwartak. Ay kahit irwar mo nga rudan na. Naabak lang nga rudan kitao. Pilitan pa'y laeng nga agiparwarak iti kwarta. Masipat kansan abak bakatan. Agawid ak manlangan. Ay, salbak di. Ne, itaman pa yan nasapa ka nagawid ba kay? Ngamin, tunggal agawid kang agapo iti pagbibingguan niyaw. Nasip nga tayo. Di nakasarsaritang Hulyo. Napudo ti ulo. Ang mga numatong paka. Anya? Kay, anya ngay ba kay? Nag-triple J15 ma. No kasta, ada 4-5 mo ita. No imbagak adi nakasarsarita. Di nakasarsarita. Ha? Ha? Nagmagkan. Apay ngay kasta kamit tayo. Naabak nga rod amin akwartak. Nanawag. Kung kuna ma, di kamit imbaw na mapanagbinggaw. Uray digiti anak mo. Palagi panda ka, ngam talaga natangkan ti ulom. Anya? Naabak ka lang arudan iti Kalman. Ngam inulit mo manay. Gaputa siniguradong magsubli ti kwartam. No di ka dampel ah. Anya? Ha? Kita ka man langan. Di nakisturban. Inak maturog. Si magpagdaya man ni nanang tatang. Wen, napudot ti ulo na. Naabak manan Iso akasta. Kahit sa dino nga rodan nga itinapanan na. Ada Jesiled, inturog ng tipungtot na. Ay, ang nilakit din ni nanang. No inggatang na itimasapsapol dito'y balay di kwarta nga impabak na. O, di na saya at kuma. Gusto lang, parang gusto na ita, ipagnakman na. Ay, mga baka ko. Nanang, bumangon kayon, tamang rabi tayon. Nanang! Bingo! Bingo! Yaho! Yagyon nagiti kwartayo. Nanang! Ay na, nangabaka! Yaho! Anya ka din di mapaspasama kada kayo, nanang. Ay, isturbo ka mat. Nagmayat di tagtagainop ko. Ngumadda ka mat amang iring. Anya? Nagmayat di tagtagainop ko. Nangabaka kano iti jismil. Nagasam manday jay. Anya? Gapo iti kinaadik yu iti binggo. Isupa yung ti matagtagainap yu. Nga uray lang ipukaw yu, nanang. Ha? Ken gapo matlaang iti binggo. Takkel tinagbaliwan yun. Saan kayo pa yun ang makasarita iti nasayaan? Anya? Damang pahinganda ka dito'y balay. Di ka kadimapan matibinggaw. Saanan lakay? Nagsingpot ka man ita. Diyak kayatin ti mapanagbingko.
Naamiris ko, nga awan na saya at nga ipaay ti sugal iti biyag ko. Kada tayo. Ay na, kamod dyan na. Naamiris mo matlagan day tabakay. Iso siguro ang nagsasarunuan na abaka. Tapno pag nakmak, kan maikat kong day diabisyo. Nasayaan mo basta. Awan tinasayaan nga ipaay day tagal ka. Ganiti pamilya. Gayun may sa, gapoy ti day ta, mamimpinsan ti panagbaliw mo. Di da kan makasarita itinasaya at nagiti anak mo. Basig a binubugkaw no kasarita mida. Di kay madanagan. Manipod ita, jakon mapanagbing ko. Ikarik dayta, lakay. Malala. Pagyaman ang kunay dayta. Ora, bakay. May ako na, dito'y balayaw. Gaputa di kamutin mauray nga umay ijay balay da Luisa. Nana, Ay, di mo pa ila nabaway, di naabakan ka. ay, uray sana, nana. Hindi na kun maawis nga umay agbing ko manipod ita. Ha? Naamiris ka, nga awan na saya at nga ipaay day ko. Ay na, mangrab-rabakan sakit di ako, ha? Seryoso ak nga agsasao, nana. Iso ti New Year's resolution ko dayta. Liklika kong ti mapan agsugal. Iso asika, Nana Maria, sardi nga muti. Agbalbaliw tayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Tatang, nagdagaang ti panawon ita. Anyalakit din. Ketun met, talaga nagdagaang kaputa samar ita. Apay aya, pakasikuram. Kagangay na, tapanawan na nga road, anabara ita. Anyalakit din ayalakay. Amok no apay amasikuran ni Alona nga anak ta. Gapu iti kinabara ti panawon. Apay, anyamat ti amom arason insyang. Gapu tabanumanen nga aldaw asaan ka nagdigos. Anya? Katuan may sabalin ti payud mo. Gapu tadi ka mulag digosag. Ay na, didakman pakasikuran nga gina. Magdigos agto na kayat ko. Sayang lang di na mapagdigos ko. Isupay amaksay ijay bubon apagsaksak duwan tayo. Anyalaki din ay asikuryo. Saan na sayang, tatang? Awan mo't bayad ti danon tayo ah. Basta didak pakasikuran. Agdigos agto na kayat ko. Nawatan niyo. Sige lang, pare Ruben. Aginom talag. Kakaiso na akaalak tay bayad din lako ka natang. Ay katwan na pare patay. Oh, ato yung tipulutan niya. Nagyaman kami, insyang bakay. Nagpanglo kalaki dinaya. Ay nalakay, nabangluak at talaga. Gaputa kadigdigos ko. Sigay, panawan kayo pa'y dito. Wan ba't nga agpaiso paray? Nagbanglo ni bagat mau. Ngam, apay nga ay. Ne, apay nga. Ay, kabaliktaran sa amot ti angot yung adwa, paray. Anya, sika talaga pare. No anyala di tantimadmadlaw mo. Anyala agit dinaya. Aginom takitin. Ay katwan na paray, inumlat tang araw. Nasaya at tanadanon kang agtugtugaw dito'y arubayan nyo patay anak ka. Agsarita taman. Kitno di kayo mo't sumardeng nga sa utatang. Kasanungay ako na yung agsarita tayo. Ay na, kumaro manan di kinapilusupom. Kanya lagi din na yan ni tatang. Agkurtret manan day tamuging yaw. Kanya ngamin ayati kayat yung apagsaritaan tayo. Ayin siyang bakait. Mangyag ka man iti kapimikin ni tatang. Wow, lakay! Aw, anya ka diti bagayo tatang. Sinapsapa yung matimay diti balay. Ay, napatagti kagara kanak ka. Sinapa kong timay tapno maabutan ka diti balayaw. Oh, lakay. At tuyang ti kapiyukin ni tatang. Isuklatan iti lamisaan iti sangoyaw. Sigay, panawan kayo pa'y. Agyaman na, insyang balasang ka. Itatatang, anya ka diti bagayo kanyak, akasla na ka-importante launay. Talaga mo't nga importante ti kayat kung ay bagakin ka ita. Nag-imas ka ti kapinaya. Ibagayo kitin, no anya tay tatatang.
Direklamo na giti kang balay mo kan ultimo ka rubayaw. Naa, anya ko matireklamo dagiti kabalay ko tatang. Nagkagatak mo't ama pa naggarden ah. Jak mo't di question na randay ta. Kaputamok mo't atalagaan nagagad ka. Agam, talusan mo't kumatibagin ba anak ka. Nagmursen ka nakitaan. Agdigos ka mo't ah. Sa bali at talaga tipayud mo. Inya lagi din aya. Masatutak tatang. Malaminak. Kaya di magidadang ka iti magdigos mo. Basta agdigos ka. Imbag numarakop mo pa iniin siyang abakit mo. Bukasta mo tipayud mo. Anya lagi din aya ni tatang. Adda ka din yalon, agayim ko, tatapati. Adama at Maria, ang balasang ko. Sumrag ka. Adda di tao nagtigayim mo. Ay, saanin tata? Pakibagalatan taurayot dito ruwar ni Alona. Agure ka. Nanananay. Apay nga aputam tagong mo nga eh. Kuha nga min tata. Nasakit nga min ti agong ko. Isong ap-ap po to. Sige tata, mapana kon itisirok daya kayo. Pakibagalatan kin ni Alona nga adda. Nanananay. Naglukon. Agapot kit din ni Mayriam. Kasla nagbangsita kiti pa nagkunana. Ensang bakay, sumango ka mo na kanyak. Mailiwakon kang kabagay. Anya lakit din aya, maturog ka kitday. Rabi masapa ka pa'y abumangon inton bigat amapan iji garday. Ay ngam, aglin na ilo tapay mo't bakay. Anya kalakit din aya. Nabanukak pati, maturog takit di. Ay, makapasagwang tangot mo. Kasano ko mga aging narawag tangay. At nakati ipagpagam bakay. Kalakit di, awan, ala, maturog takit di. Intun maminsan tunday ta ibagbagam alin na ilo dita. Apay anak kami suot ka, pare patay. Adda ka di parikot mau. Adda pare Ruben, nagdakal. Anya day ta paray. Apay nga ta pare, saan mo din akayat ni bakit ko? Di agpara ko kanya. Apay nga ta? Ibagak paray, gamdi ka gumurgura kanya ka. Anya di amaw pare Ruben, imbaga ka din ni bakit ko, di ka punakin ka. Anya lakit din paray. Saan na masapol nga ibaga na kanyak ti makagapaw. Anya nga minti amom amakagapaw ang nagbaliw ni bakit ko kanyak paray. Mailiw akong kankwana. Ngam di namot kaya tagpaarakop kanyak. Agdigos ka ngamin paray. Uray kita. Isupayin amis maw ti umarakop kan ka. Basta agdigos ka. Anya? Apay patay, anyat masapol mo. Nakaumay ka mo dito'y balay. Dakal nga rin ti parikot ko tatang. Anya nga minday ta aya. At dan samot sa baling aramidan ti asawak tatang. Anya laki di. Apay mo't anak ko nam ti kasta. Kasano? Kadi namot kayatin apulos ti agpaarakop kanya. Anya laki di. Ay day tala, di pangibas-bas saram iti kasta na suspetsam. Kituan tatang? Mamirisem ti makagapaw. Tadi kakit agsususpetsa iti isaan apod no anak ka. Anya laki din aya ti kastoy tatang. Sapay talaga ang mailiw akong kinibakit ko. Maup-up lang day ta nga iliw mo no makarit na ka kumamay patay. Anya kumangay ti mariknak tatang. Tilaeng mo't nalamiis a panahon ti marikriknak. Gaputawan mo't ti kain narakop ko. Nang runa no kasjay arabi. Ay na anak ka. Saan na kaya minsan abakat mo ti makin narakop. Ta agatling et kamay. Anya lakit din. Sa anak mo't nga inanglit at atang. Awan tupay maangot ko anabangse. Kaya niya laki din. Na-immune kan. Kaputa angot mo day ta. Ay agawin ka man. Tay kagdigos. Tapno kaya't nakaakaigda ni bakit mau. Paray, apay ka di nga inawis na kita dito'y balayaw nga ginaw. Anya ka dito kasyaw. Awan pare. Anya lagi din aya. Apay, masapol ka di aya nga adda okasyon. Aginom takid day. Piyala pagpapudot kaw. Gaputa awan mo't kain narakop kaw. Anya? Kat agin narakop kayo ngamin kan ni Mariin siyang. Dahita nga ruti parikot ko. Kat na istoryak mo tenken ka iti naminsan. Naatapan ni bakit ko kanya. At dan samotin sa baling ipang pangruna na. Di ka agatap iti maday paray. Nalabit nga adalaang makagapo no apay. Kat dahita titakwatam ita. Anya kumangay dahita ang makagapo. Sigud mo't asaan anaatap kanyak na insyang. Idi siguro dahita paray.
Idi managdigos ka pa ilaan. Anya? Nakaluto ka din, insyang bagat. Wala kay. Ala, sumango kan iti lamisaan. Taon na ka naman. Pangan kami to, inton madamdamakin ni Alona. Saan kami pa mabisay? Anya? Anya lagit din. Apay ngay akasta? Kasla didakmatan kaya't akalang lang amangan bakay. Apayan? Saan mat akasta, lakay? Ngam di mila maiturad ti sumango kan ka. Gaputa umatibo or mutan ti kinaanglit mo. Anya? Apay? Kasta lang po na yan ay ati amot ko. Ta ultimo panangan kat di dakon kaya takasangaw. Ay nalakay namin anon ngayon bagakan ka dayta. Imposible mat adi mo marik na ang nagkatulan ti bagbagim. Gaputa na bayag una yun adi ka nagdigdigos. Anya? Ay kalayon nga rumad ang mapampanugak nga kapuy jay garden. Ang mga numapas maagpaga. Bukan di mo kaya tungag. Mas daaw kan tula siguro. No awanan mayat nga umasidagkan ka. Gapu iti kinaanglit mo. Anya lakit din ayati kastoy a tao. Nakarumpot ka din na mapanidya pagadalan anak ka. Wan, tatang, apay ka di. Agpaili ak. Agidantan nga agudong. Ha? Kwa tatang, apay, nakarupot kayon? Di kay pay mutla nakasukat. Sabsabali ti angot yu. Kapabain ka dagiti tattao. Saanen? Mapanak madla gumatang iti abuno kan agas dagiti mulak. Marugita anak tumatlaang no agsukatak. Ang nakababain, tatang. Amangan no ibaga dagiti tattao, abay-bay anda kayo a pamilya. Pangaasim tatang, yung kapay agdigos ka nagpulas, sakbay amapan ka jay sentro. Anya lagi din ti anak ko aya. Wen ka di. Agdigos ak tulaagang no makasang petak amapan gumatang iti abuno. Makaamu ka man laangan tatang. Ng pangaasim, tadi ka gumidgiddan kanyak. Umuna ako. Ay urayan na ka anak ko. Anya lagi din aya. Siyak ti agbayad iti pamasahe ta adwa. Alona, friend. Di mo mataninuray ni tatang mo. Tapno agkalugan kayo ko na. Ay ayaban na kan sa itay. Iso kano ti agbayad iti plete yung. Mabainak, friend. Lagdugyutan na kitaan ti amak. Di namutin kaya tagdigos. Amangan ngamin numalamin mo. Anya lakit din aya day talamin. Ngam numalamin ko ma, Miriam, friend. Agdigos ko ma, ano may papudutan iti dano mapagdigos na. Ngam saan mo't? Kaskas dilatamot, adi na kaya tagdigos. Anya lakit din aya ni tatapat di. Nakababain mat nga agpayso ti kasjay nga aramid ni tatang mo. Ay, tinatigagarang balasan ka. Napatagsaki de, tas sikapayan ang mismo timay diti balay. Talaga napatag tatang. Ay nagparparikot kami ngamin unayin iti apuyo ani Alona. Gapo iti mangibabay nga aramid ni Pati. Anya ay timadingar aramidan ti asawa. Nagbabae ka day. Nakitiksmay. Unuan niya. Awan kadagita tatang. Ngam na sa isaya at pay kumaa. No nagbabae. Wano nakitiksmay. Tapno na bang lukumalat ka kanayaw. Maawataksan ti kayat mo nga ibaga balasan ka. Apay, di pa ila nagdigdigos aya. Saan pa'y tatang? Ay mangibabay nga raw. Amangan pa'y kit din no kunaan to dagiti tattao ajak mabagbagaan ti asawa. Iso apang nga asiyo ka di man tatang. Da kayon tuman ti mang bagbagakin ni Pate. Bareng dungeg kada kayaw. Ay, anya laki din aya ti anak ka. Binagbagak iden. Kunak ano dimgag. Bayam tapadasag tumanan na bagbagaan ni Patay. Kasangay mo kaya maninton umay alawas alo na anak ka. Anya ngay ti kayat mo arigalaw. Agpaiso, tatang? Sagutan dakinton birthday? Un anak ko. Agmay saka lang arod nga anak mikin ni nanang mo. Sige laang anak ko. Ibagam no anya ti kayat mo inton kasangay mo. Kayat ko ti apa nagdigo si Jay Baybay, tatang. Mapantay yung mamut aglangoy. Ha? Ne? Kayat kun sa dayta anak ko. Sige, agaw ting tayaw. Inton kasangay mo. Kitain yung nipatain siya. Alo na, apa mo. Mayat tilalanguyan na. May nauna yan. Ha? Ay uwan nga agpaiso tatang.
Baybay mo't lagayam ti makapadigos ken kuana. Wen nga rod nanang, idi pa'y ko mga inmay tayo dito eh. Ano na? Insang bagal. Tatang! Anya pa'y lang ay tararamitin niya. Umay kayo na ha. Nagmayatag lang ako. Wala kay! Sige lang! Umay kami to hinton madamdama. Anya lakit din na yan ni tatang. Agdigos mo't gayam no baybay ti pagdigusan na. Ay na, nabanugak ka naglanglangoy itay ijay baybay insyang bakat. Nagbayagkat ngamin ajak naglanglangoy iso ana ikaw aksa. Kasta ka di lakay. Kat, anyang itirik nam itata na kadigos ka. Presko ti bagbagay saan ka di. Ay kituan bakat. Kahit pasensya ka. Kunak namin no okay lang nga uray sa anak ngagdigaws. Ngam saan mo't gayam anasaya at itibagin no saan ama preskuan. Katuan mo't lakay. O anya, kaya't mo katitag lang ita. Anya lakit din ni bakat. Rabakan nakmanang. Sa dino ngay ko matipaglangoyak ita. Kat awan tayo mo't tanigay baybay. Anya lakit din ni Pati. Aglangoy kan ita dito'y takdang lakay. Agpaisawin siyang bagay. Ay na, mailiwag unay kan bagay. Aglangoyak man nga raon ita dito'y takdang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Pare Daryl, nakaadukan san itinapasada ama. Parurar ko lang pare Tommy. Awan pa'y baklod ko nagsubli iti paradaan. Sayang ti gasolina. Anya? Ay wag gayam. Pinaranak ita ni Mrs. Mau. Imbaga na gumatang ka kano iti sidaan niyo. Anya? Awan mo't imbaga na itay kanyak pare. Kay bagbagaan na nga ro pare. At dalataken ka no di mo tong palan ti bilin ken ka ni Baga Mau. Awalatan pare. Gumatangag iti si daon mi. Kat itagas kong tuye balay mi numadamdam. Ay, adda pa'y gayam imbaga na. Ah, anya day ta pare? Awan ka nun bagas yaw. Gumatang ka kanaw. Mala. Gatangak to amin da kita, pare Daryl. At tuyen da kita impagatang mo kanya kasi daeng kan bagas, bakit? Anya, sa anak mo't nagpagatangkan ka. Ha? Asinaw, tinangibaga, nagpagatangak iti masidakan bagas, tumay. Imbilin mo kano kini pare Daryl. Iso aginatang ko da kita. Ay, rinabak nakalaang dayjay akong parem, namati ka mutta na dagos. Ah, ay sus, anya lakit din daye a tao. Na may saan nakmanan ni pare Daryl. Di ka pa'y laang na irwam iti dayjay a tao. Seryoso ang makisarsarita, ngam awan mo't gayam kinapudno, dagiti bagbagana. Ne, apay, anya tikat katawa ang Daryl. Ay, naapaw rinabak kumanan ni pare Tumay. Imbagak la gumatang iti sidaan ken bagas da, inaramid na matay. Anya? Nag-text kanyak iti ni pare Tumay. Nagapada ka nung agasawa gapo kanyak. Kat pakaragsakam nga rod dayta nga inaramid mo. Fine. Nagmayat tirik na no, damarabak ka. Anya lakit din Daryl. Nagalas dayta nga uwanin. Nagmayat tupay. Nagragsak. Wah! Ay! Ang isap ataw! Ay! Ay, nanatagagin tila pam na nakanda. Jesus na ibundari sa tilinahon na. Ayawanan kay tibain Daryl. Matayak iti kastangar aramitaw. Ay na, naglaka kaya makikigtot na na. Ay, saan kayo pa'y mo amatay? Maminsan pa'y nga aramidam na itakanyak. Dakas ka. Nyalaka ni Nana Karda. Ay sa anak amang rabrabak Daryl. Talaga at dakas ka no aramidam pa'y dayta. Ikatab day nga ugalit, Daryl. Imbaga, tasaan na atake ni Kakakarda, iti panagkiktot mo kinkwana. Nyalaki din ni Tatang. Rinabak ko lang, mate. Nalapos nga ruday ta panang rabrabat mo kinkwana. Ah. Inton kwan, nakasarak ka, iti mangdangran tuking ka. Awan ti mangdangran kanya. Danag yun ay. Ay, baka mo ka, no di nakdenggay. Relax, Tatang. Di kay kadyag dandanan. Kanya, relax na sasawag kita.
Dakas, day tangarabid mo. Oho, saan mo tadakas tiraramidok, tatang? Ay, di ka nagkalintagan. Saan kay day nadakas tinakaro pa ng rabrabak mo ka nagiti karo ba? Ay, nusak ti mapunwan. Pagurdosag nagiti sakam. Anya? Apay, adito'y pala paraangan ti balay may, ti pagnaanyaw na nakarda. Liklikak na di adaray. Tsak kayak tirabak na. Ay na, nagalas ti ugali day jay atao na nakarda. Wanarang Vilma. Bakit hanakaw ngamrabakan nakpailaang itikas jay. Saan laeng, nga da kayo ti kaskastana na nakarda. Amin tayo, akaruba na. No apay mo't ngamin asaan nga anawaan ni Lenny tinagalas nga ugali ka asawa na. Saan na nagkurang ni Lene, amang bagbaga iti asawa na nakarda. Kanayon na atog nga rin, ngam itultuloy mutlat ta ni Daryl tinagalas nga ugali na. Amo na lang arudan ang naglakaak ang makikigtaw. Kaya't nansamatan ang matayak tawanan bay. Nagswerte kita. Napno ti jeep ko iti pasahero ba kay? Ibabanak to nga rod iti batog ti groceria. Tagumatangak iti masapsapul ta iti balay. Ay, bakit? Agawid ka iti pangaldaw ha. Taglanglang tama nga, Daryl. Uy, Lini. Kita. Apay ni. Oh, apay? Awan mo ti prino. Delikado. Anya! Kumpar tayo pasahero. Baka may dungkar tayo. Anya! Sabi nagpartak ti Jeep! May dungkar tayo. Ay! Di ko na lang. Ay. It's a prank. Di ko na lang. Di ko na lang. Ay, awanan kay kibain, Daryl! Pinagdandanag na kami ang pasahero! Nagato tinagreklamo ang pasaheros kontra ken ka. Gapo idi pa nagrabak mo itay adandani kayon maidungpar pare Daryl. Anya? Wen, papaayaban na ka ni kapitan ni barangay hall. Agor urayan ijay dagiti nagreklamo ang pasaheros mo. Ne? Rabak ko na dahi dyan, pare. Saan ngamin nga ang angaw dayjay pare? Napabutngan dagiti pasaheros mo. Yaman na dyan pasahero ta nagreklamo na pailaan. Imbagak lang at joke online. Tinasayaan, sangwam laangan dagiti pasaheros mo ang nagreklamo pare Daryl. Apay nga itakala ang asimang pat. Bakit? Ay. Oh, apay ang nagsinnaay ka. Agap-gapok iti barangay ho, bakit? Anya, apay, anya tinapasama ka nga. Sino batak na kiti nagreklamo ang pasaheros ko iti kalman? Daitan di ibagbagakan ka. Madi nga minter aramidem. Lablabsem ti mangrabak. Diyak ka ti mabalod, bakit? Anya? Saan kanto na matulungan? Tay balod dakmet taninton bigat. Tiliwin da kong nagiti pulis. Anya? Ang paiso ka di dahi tangay pagbagam? Joke ulit. Sige mo, di ka lamaraba kay. Dahi tati paglaingam. At ko, apay ngagsipat ka ngay, bakit? Kasla nakapapati dagiti bagbagam. Maminsan tayo nga ulitom dahi ta. Sinaan kan? Ay, bakit sana? Di nakmat sinsinaan Talagang aramidak dahi ta. No di ka pa'y lagbalbaliw. Salbag ka! Dua bulanan asaan ta nakabayad iti kuryente, Daryl. Nagbasit matan ti mapaspasadaam. Dua bulan pa'y lang, nandito nakabayad. Ay nano saan na pa'y la makabayad? Ang mga numaput dantan. Anyala ka, dandanag mo na yan, bakit? Relax! Apay ngamin ang nagbasit matan ti mapaspasadaam. Nagsapa kamot arumwar amapan agpasada. Basit nga ro ti pasaheros. Iso apasensya ka, no? Basit ti may intriga. Di ka man agulpod, Daryl. Nagado ka no ti pasahero itay ko na ni Tome. Ay kwa, jay... Iso amas daawak no apay amas siti may itid mo kanyak amapaspasadaam. Ay kwa. Addan samot ten babaem Daryl. Agbababae ka niya. Ay, pakpakawan. Di ka man nagpanunot itikas na bakit? Awan ti babae. Anya nga rod ti rason, taapay ang nagbasit ti maitid mo kanyak anapasadaam. Sungbatan nak itinasayaan. Ay, kasmatala Biyernes Santong tarupam. Apa yan, pare? Ay, na. Una yan day taasin na ay pare Daryl. Kasladak kila una iti problema, ma. Dakila talaga, pare Tumay. Kasano kadakkel day ta problema, pare? Dakdakkel ng miti si ka, Anya? Ay, sus, dakkel ang arod, pare.
kasla kanibos sana ng tilubong pare. Nay, apay ang naibagang dayta pare. Sa nung rapapalo, kanyang tulungan ni Jeep ka. Anya? Uwan pare, sa bali magkan ti Jeep aparanda, imbis at ti Jeep ko kuma. Ah, Agriri kami pa yan kanibagat ka, tabas iti mayin intriga kan kwa na. ay na, parikot nga agpaiso dayta pare. Ay na, di nakpayan kasarsalitan ni Bakay. Anya? Ay, outside di kulang buwag pa yun, ah. Naay. Hindi na pa yun ibaga nga, ay labyaw, lakay. Ay, sus. Basta sa anak mo na tao. Apay ngay pare. Gaputalik-liklikan, dakbutin lagi ti pasahiros. Saanin a tao ti panagkita da kanya. Ah, maawata ko, ti kayat mo asawan, pare Daryl. Kasla sa iron, ti panagkita dagiti pasahero kan ka. Korek pare. Iso adidan kaya taglugan iti jeep ko. Taglugan ka iti jeep ko, nanakarga. Ay, manjak. Apay ngay? Manjak nga raw. Agluganak laungan iti sabali a jeep mapagluganak nga gawin. Angam, siya mo ti muna nga karga dito'y paradaan na. Uray pay, jak kayat aglugan iti jeep mo. Nay, apay ngay? Ay, dagulit ka na, Rail. Manjak nga raw. Sa anak pa anak ka postre, iso nga aglugan ka. Didakan kayat apagluganan, Darail. Ha? Oh, kitaan. Awan pa'y uray may sa pasahirom ito unag ti jeep mo. Gapot ang mabutang dan ngaglugan kan ka. Ha? Nagadaw tagreklamo kan ka pasahiraw. Gapo itinalabos apa ng rabrabak mo kadakwada. Eh, kwa. Diya magkayat at tinagalas nga ugalag. Iso nga aglugan ak laungan iti sabali ajay. Pasensya kan, pare Daryl. Di jeep ko ti kayat dagiti pasahero apaglugana. Napnom ti jeep mo. Siyak ko mati umuna nga karga pare. Diyak inayaban dagiti pasahero nga aglugan iti jeep ko pare. Iso pasensya kan. Ngam, ne, nasken nga ibiyahe kidan. Kasanwa nga rodon pare, awan pa'y napasadaa. Ay na, ket awan maaramida ka pare. Siyak mati pinili da. Wa, da kayo pasaheros. Iti jeep ko ati pagluganan niyaw. At nasakit ni pare Tumay, akisew. Abangan no idong par na ti jeep na. Ay, sus. Anya, kitinday ta nga ipagbagan pare. Ay, awan sakit ko akisew. Ang mga nusikat at sakit na akisew. Tita ka man laang eh. Ayan tinapasada ang Daryl. Iintriga madagusan ta na eh. Awanin timakmakanta dito'y balay. Dito'y laang na Ha? Barya at 30 pesos? Dito'y laang tinapasada ang anagmalmalam? Kaya tinayaw awan na pasahero. Anya anayaw awan na pasahero asasawam? Awanan ti mangayat nga aglugan iti jeep ko ta mabuteng dan. Anya? Ala, yung kapay lang umutang ka dagiti karuba iti kwartata. Ay, mabainak lakid di amapan umutang iti kwarta. Basol mo matlaang no awanan ti aglugan iti jeep mo. Put-put nga may dagiti pasaheros mo. Oh, anya nga ita? Kuha ba kay? Anya nga rodan nga iti kanenta? Ika nga rod umutang iti tirsina. Ay, manjak! Agawid ak pailaang ijay balay danaanan ko. Ay, kuha apay ngay. Jak kayat ti mabisinan dito'y balay, Daryl. Bakit pa nga asa, hindi nakpanawan Agsubli ak tulaangan, no naglimpyon ti ulog. Ha? Leksyon kan kada ito'y ngaramida. Nagbalbaliw ako bakit? Basta di nakpanawan mailiwakan ka no di ka makita. Ay, di nakmalaptan, Daryl. Ipakitampay ti panagsing-singput mo. Wow. Pagsingsingput ako. Nakaamiris akon bakit? Diya akong agaramid iti maday. Di nakpanawan Please. Bueno papagayam, itan tinagkipusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Agsarita taman iti naawang, Milaw. Apay ka di tatang? Nakita ka, nagpuyog kayaw, kini Ilay, di taltalong ni Jimalab Kalman. Anya tinaramid yaw, di taltalon? Anya Laki ni tatang. Nagpuyog kami ayamay, kini Ilay. Ay, di ka naglibak, Milaw. Nakita kayaw, nagkuyaw. Anya tinaramid yaw, kunak. Akwa?
Nagsarsarita kami laang, tatang. Agpudno ka man kanyak, Milaw. Babaim ka din ni Ilay, abalo tinatay. Saan ko babae ni Ilay, tatang? Napasig kami lagi itong galmaysa? Ay, di ka garamit iti may kaniwas, Milaw. Dakis ka laki di ka ni si mga asawam. Ha? May masil-masilan ni si mga asawam. Napig sa laki, day, tidanog na. Anya? Itay kapay dito'y salas apo manag na Ilay. Apay aya. Di daklatan yung kaskaso, nanay. Apay Ilay, asino ti pakaburiburam. Anya nga asino ti bagbagayo. Kayat mo kaday, taibagak ti mapalpaliw ko kan kay ti kalabas. Ha? Nakita kayo kinimelo iti namin sandal daw, Ilay. Nagturong kayo iti kasabaan. Anya? Anya tinarami jo iti kasabaan kinimelo. Sungbatan na. Nanang. Anyat inarami jo iti kasabaan. Awan, nanang. Anya nga awan? Nagbayag kayo iti kasabaan? Nanang. Ay, madiday ta nga arami jo, Ilay. Intun kwan. Maamuan ni si Mang nga relasyon no kinimelo nga asawa na. Milo, mudtoy day ta cellphone mo. Apay nga alam ti cellphone ko. Ited mo kanyak day ta cellphone mo, no kayat mo anasaya at kakanyak. Antay bakit? Hagasam, cellphone laengan ti igamam nga agmalmalam. Ikamanan iti sabala kay papanan ti panagigam ko iti cellphone. Di lang mabalinain nga game sakmet iti cellphone ko. Anya games? Jaklamat yan. At dalakit ti katext mo a babae. Awan, bakit? Bakit? Ha? Bakit tarupang? Talaga, mate. Awan ti babae si Mang, bakit? Jak maramid day ta. Apay nga burido ka, Milaw. Ay. Makadlawa ka. Awan magtigig ka mabasilpon mo ita. Jakon makontak ni Ilay, tatang. Makita, ribuar ko na ang tipod daw. Ang babaem ni Ilay. Nagayatak mo tin ka ni Ilay. Isulap pang panunuto kon. Ay, sinalbag ka, Milaw. Kasla naglakad ay tar, arami daw. Tatang. Ay, makamo ka. Numaamuan ni si Mang at na babaem. Sigurado nga ibadag na dahil ta di pegaro pa. Tata. Ay, kung ako saan tan nagkita pa hindi ka kasabahan nila. Urayan ti text mo. Namdi ka mo ang text kanyak. Inala nga ron di si Mang ti cellphone ko. Impaglakin din, saan ka nag-text kanyak? Saan ka di asaritaan ta si kati umuna nga ag-text kanyak? Sa bagay. Ay na, kailiw ka una yan, Ilay. Kasta akmat kat ka, Milo. Mailiwak mo kan ka. Ay ayatan ka. I love you. Pagmalmalam tan dito'y kasabaan. Si Mang. Nay, si kamagayam tatang. Kasla dapat padaan ma. Uy nga rod, urayok ni Milo, tang. Kasta ka day. Nagsapa arimwar ni Milo, di mo tin agaw-awid, tatang. Ay, mga makumikumla hindi taltalaw. Ha? Makumikumlaki di dayay, nagmulmula iti taraw. Anya? Masansan mo tayo, managpuyog yung inimelo, Ilay. Pagkunaan nyo mo't nanang. Palpaliiwak amin agaraw mo, anak ko. Kuha ha, nanang. Kasano numaamuan ni si Mang Daytang aramidan niya? Ibagbagak nga rod ka ni Milo, ada kami laangan ti agdan na. Kat panawan na ni si Mang nga asawa na. Anya? Ay ayatak ni Milo, nanang. Saanan ang mabaliwan dito apanagayat ko kankwana. Naglaing ngamin. Anya ti paglaingan na asasawaw? Kayat ko asawon. Nasamit nga agayat ni Milo, nanang. Anya? Agasam nga Milo. Apa ito nyo? Kasabaan ti ayuyang yukin ni Ilay. Anya? Nakita kayo di na minsan nga daw ije kasabaan. Ay, shh! Di mo pigsantag sa auto nyo. Abangan no at sa bali makangag. Nagsiglat ka man din, Milo. At dala nga rin din si Manggo. At dapay Ilay mo. 2 in 1. Anya? Nagsingpat ka man nga asawa, si Mang. Nay, Tonyo. Apayan ako ng dayta. Nagsingpat ka kini Milo. Iso ang makunak, anagasat ni Milo kan ka. Wen, Tonyo. Ay ayatak ni Milo. Gaputan nagagat. Sa bagay, nagagat nga agpaiso ni Milo.
nagagit nga agmula. Milo, mapan ka din agmula, ijay taltalon. Uwan ba kay? Kunangamin kanyak ni tatang, mapan ka agmula, ijay taltalon. Iso pagdamdamagan ka. Ha? Anya pa'y timulmulam, ijay taltalon, lakay. Agduduma. Aya? Uwan ba kay? Agduduma timulmula kay taltalon. So, kanayon na kay taltalon. Ay, mayat Anya ti mayat ba kay? Nagganas ka di mo laang ti agmula, Milo. Uwan ba kay? Nagganas talaga ti agmula itinatang. Nang runa, no apitek ton dagiti bunga na. Ala. Agawa am nga rod ti agmula. Tapno adunto ti apitam, wine. Uwan ba kay? Nagmalmalam ka mag-iji balayaw, Milaw. Saan ka ba't ang napanadya talo na nagmula? Adda ka din bagbagayo ka ni Simang tatang. Ha? Nay, adaya po timbaga ka ni Simang. Saan ko pa nakasarsari ka ti asawam? Adda sa bali kay papanandag iti bagbagana ang mapanak agmula iti taltalon. Agpay sumay, amapan kag mulmula iti taltalon. Saan lang nga taltalon ti pagmulmulam? Hindi ka ti pa'y kasabaan. Ura yang ibaga ka ni Simang ti agpaysaw. Dumteng to ti kanito ang matakwatan na ti madingar aramidin yaw kani ilay. Tatang. Apay ngay, Milo. Ita ka lang agparang kanya. Kailiw ka na, ingamnas ka ti panagan na ilay. Anya ti kahit maasawan. Ang mga nung matakwatan ni bakit to ti aramidin ta. No talaga mo't lang ngay ayatin na. Sinaamo ni Simang, tadatan ti agdan na. Saan akas ka rin natin kaya't mo mapasama? No kasta nga rod, di na kay ayatan? Ayayatin ka. Pampanunutok lang, nga ti posible mapasamak. Anya ti kahit maasawan. Amo ni tatang ko ti relasyon ta. Oray ni nanang ko, naipudnokan ko na ti amin. Kanya nga ti arabidin taylay. Imbagak mo't din ang panawam laangan ni Simang. Aklunag. Kaya ayatek pa lang ti asawa. Anya? Hindi ka mandanaga. Ayatek naman ilay. Milo. Agtalinad tapay la dito kasabahan. Mailiwa ka talaga kan. Juan, Milo. Agtalinaad tapay laang dito'y kasabaan. Ngamin, kailiw kan, Milo. Apay, di mo abaw, di mapaspasama. Sima? Amok, tatang. Amok mo ilagayam. Apay, di mo ungtan ni Milaw. Saan nga umdas ti panagunget ko kan na tatang? Ha? Kaya ti kayat mo asawan? Adda planok nga aramidin, tatang. Anya? Sigurado ang maibabain da adwakan ni Ilay a babae na. Anya? Agsagana da kanyak, tatang. Saan abali, taammo ko no sa dino ti ayuyang da. Simang? Agin sisingpetak pa ila ita, tatang. Ngam, addan na bukal ang plano. Anya ngay day ta, Simang? Makita yun to, tatang. Sigurado apakaibabay ng dadwa. Adda taman na ti kasabahan nga ayuyang tailay. Juan, Milo. Dito ilatan kasabahan ti pagsinarakan tatap no awan makakita kadata. Juan. Nasamag na ito lugar. Isong awan makakita kadata. Juan. Ay na, nagpintas ka itangal daw ilay. Nagbanglo ka pa eh. Parakan ka na itahan, Milo. Talaga? Juan, parakan ka ti kinapintas ko. Siga lang ti lalaki itipiyag ko. Ay sos, sa dino ngayon ti ayan dagiti kawusta ilay. Ha? Awan mat nga agpayson dagiti kawusta. Sino nga itinangala ka dagiti kawusta? Awan mat nadlaw ko a tao. Uray siya, awan mat nadlaw ko ngayon masidag a tao. Anya ti aramidon ta, Milo. Saan ta mo't din ang napuputan nga ada nangala iti kawusta? Kasanuta pa yun. Lamo-lamutan nga agawid. Sana mabalin. Babainak. Anyang rin ti aramidon ta. Siya! Tinangala iti kawusyo, Milo. Ilay. Simang. Simang? Nagalas tilangayo alamu-lamu dito'y kasabaan. Apo, karuba! Umasidag kayo dito'y! Kitain nyo tilangada dito'y kasabaan! Ay, kababain! Amoy umagayam ti agbaen! Kwa? Hoy, si Camilo! Sakbay nga agsinata. Daytoy pa'y ti paraken ka!
Anday ko, kinuktaram ti, anday, Gungguram! Kat manipod ita, agsinatan Milo! Ay, pakawanan na sinang. Ay, sikat ay ayatay. Ay, tilak ko mapanawan. Ay, anday ko. At dun na kayo iti daytoy ababaim! Ti ammo yung ata, jak ammo adito'y kasabaan ti ayuyang yo! Ay, kababain kayon, adwa! Ay, pakawanan na. Tilak isinsina. Pangasip. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Agbusog ka ana yung baga, sarayo lakay. Naimas dita si daon ta. Mula lumad yag may sutisidahin bakit ay nagkana sinjaw. Pangpapiksa dayta, lakay. Oy, nagmayatay. Kanayo nakanapig sa ngagtrabaho no kanayo na naimas tisidak. Ay ayaten ka ngamin, lakay. Iso apag sidaan ka iti naimas. Agyaman na, krima bakit? Saan galaeng analailo nga asawa? No di kat nadungo ka pa? Ala, mangan ka nga rodon wan? Tay nakagdigo san. Anya? Apay adi ka makigiddan amangan kanyak. Bakit? Sa anak pa yung mabisin, lakay. Muna kalatan, wan. Numalpas ka amangan. Mamankan, ije silita, wan. Anya ti aramidak ije silid, bakit? Hindi ka nagdamang. Basta sumarunukan to, tay nakagdigosan, wan. Nay, nakaisam ka matlatan nga oray awan is-isam pari sa riyaw. Kwa, ay. Amuklatan pari sa riyaw. Anya ti amom pari Jess. Panagnampay lang kat madlawan. Ti anya, bimatok ka manain ijay naunag akarayan pari sa riyaw. Anya, sika talaga pari Jess. Nakamal mo ka di lang jay bunawag pari sa riyaw. Ay, sinalbag ka pari Jess. Dahil ta kamal ti amom nga ibaga.